Di anak ko sa akong panimalay. Ngano naputol man ni pareha man ako. Pero naay nagtubo. May ugmuagi tong akong naibgan kay ako na sa tong atangan ron. Kay hinganlan nga makabuhat kog anak niya nga tulo ka buok nga pareha na kog naong. Manigat manigat lang sa iyang kagwapa. Bugaya na sa to akong amiga o si iyang uyab. Diyod ko mo agyan ang dapita. Ay, kangit-ngit ba ang dapita diri? Manindot dito kong balibang mura bag ni naglantaw na ako. Mura na masik na ana. Eh, kinabuhi ba ang bala? Magulat dyan ko diri ko. Ay, karang kadlok niya napita. Eh, ang kusog-kusog na hangin oh. Ay! Nagdam sa kaya. Mo nga. Miog na rabaw niya. Ibaw biya ka tong agian ato didto nga. Kanang gidungdungog nila og kanang nae. Unsa na? Nay mga tang diya ba nga kanang batik kig naom. Mo gani, may gani love kay gikuyugan ko ninyo love kay ano ito ko moagi dira. Nga pareha Ay, dito. kapito na to sa Tidambing. Na dito. Okay. Kay di gyud na mula ko si Ate Dambing dito kay mahadlok gyud na siya. Karon pa ganina ni bawat din sa mot na nag abot na to dito atong dapita mangibawat akong bulbul. Umarog akong bulbul. Pwede ka nang nimpyo love. Eh, tara na. Tidang! Wala lagi ilakaw ko dugaya sad ninyo oy. Tara na. Nangibawat kanina yang bulbul. Oh. Aw, Di nga buhok na love. buhok din na abi na kung mao na nangibawat ba. Sorry. Una kay mahadlok ko ani luyok. Ako una ani. Ikaw ang ikaw may laki. Marugan akong bulbul ra balab. Ha? Dali kay. Ngiyog na. Tara tara. Bungot sa ukok ni Likina. Napawong, haungan. Akong ilabay kay disturbo. Hala, naana ang ako ang naibgan. Mutago sa ko. Kay hikapon ko ng hubon. Luka to. Marog akong balibo basta akong bulbul kung baruga. Eh, dapat ang limpyo ka kanina para walay mo barog ha. Kusog na kayo hangin. Ay, Ugnawa sa hangin dire. Ay, dili ta oy! Ungam tuwa. Ungam tuwa. Kinsa man ka? Ako ang imong. Sana Naibog ko nimo. Ako ang imong banang umaabot. Ho, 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 ho. Wow. Ito na ito akong bana. Ah, diri kay magbuhat ng anak nga daghan. Asa na ta? Are are, akong balay. Diri sa balay? Oh, dra dra. Oh God. Oh. Ako ang imong konsensya. Ako bana? Oh, ako. Unya ra. Uy, dili kang balay! Mauna ni magbuhat na tag anak nga daghan.